Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. May buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Gusto ba mo makaibalo na may protection sa COVID-19? Ha? Maski kinsa, gunahan yun na yun. Karon, ang second year medical student sa Davao Medical School Foundation mag-conduct o ka ng testing. So, kamong taga dol-dol sa Panabo, kaya imuon man ang testing sa Rivera Medical Center sa Panabo. Kamong nabukunahan o wala pa nabukunahan, mag-testing mo dito. Libre pag yun ang libre pag yun ang testing, tagaan pag yun mo pamasahe pa uli. Ha? Kuya no? So, pwede ang katong wala pa babakunahin, katong wala nabakunahan na, o katong naka-recover sa COVID. Naka-recover na ayaw, sa ba? Pwede mo mag-testing dito sa Rivera Medical Center. Magsugod karong adlaw sa buntag, Monday, May 31, paingon sa June 2. Kala lang ang pwede sa pag-testing. Libre na ha. Wa may bayad ani niya pero makabalo mo nga ang inyo bang naaba mo protection sa COVID o ang inyong bakuna way epekto o katong pagkasakit niyo sa COVID nabatoy immunity na himo sa inyong lawas. So himuon na sa second year medical student sa Davao Medical School Foundation para sa ilang research. Wala man yun yung i-conduct may gala. Wala yun naghihimo. So, at their own initiative, sa mga medical student, maghimo sa research. Aron may bawang sa katawhan kung ano ba siya epekto. Kung kamo medyo luya na baka mo immunity sa COVID o dalit yun mo maigo sa COVID. So, gwapo kayo ni sa opportunity may gala. So, kung di mo taga Panabo, pwede po. Pero layo-layo po lagi. Pero ka na mga taga-tagom, nating paminaw na ko sa dool-dool sa Panabo, dagan mo, at mo dito, at testing inyong dugo. Magdali-dali mo, kay daghan na ba yung kayong interesado, maski ako, interesado gyud ko ba? Kung naba ko'y protection sa COVID, maski ko ako bakuna. Kaya makuha mo yun ang immunity ninyo. Naba mo'y antigen against sa COVID-19. So, opportunity na gini megala. Kamong na sa Panabo, kamong na sa Tagum, kamong na adol-dol diha, sa Tutumas, tagaan pag yun mo, pamasahe pa uli. Awa na hinoy merinda, pero at least, pamasahe pa uli. So, at mo karon sugod ron, May 31, paingon sa June 2. Kamong medyo layo-layo, Davao Oriental, Samaco, layo-layo po yun hinungon mo. Pero, paano na siya? Sigo-sigo man yun na taon sa inyong gastuhon, sa inyong knowledge, may bawaan kung na ba may protection sa COVID-19. Labaw na yun kamong nakaagi o bakuna. O katong niagi pagkasakit sa COVID. So, kasalaw na siya? Hindi ko pabasa. COVID survivors. Appeal po ng COVID survivors katong nagkaagi o so COVID. Katong na positive sa kuan. Lagi ito na positive sa kuan sa testing, na positive. Ito pwede mo magpa-testing po. Okay, so Rivera Medical Center sa Panabo. Pangitaon ninyo si Saldi Cabrera. Si Saldi Cabrera inyong pangitaon. Ang iyang numero, kung masaag mo, masiglain mo inyong madtuan, tuwas silingan. Ang iyang numero ni Saldi Cabrera, 0906 486 5322. Saldi Cabrera ang inyong pangitaon kung mawala mo, masaag mo asa basig tuwa dito
tuwa dito sa lain at tuwa ninyo, dili sa Rivera Medical Center, si Saldi Cabrera. Ang iyang cell number is 0906 486 5322. 0906 486 5322. 486-5322. So, ang atuon nyo sa Rivera Medical Center, dito na mo sa OPD. Dito sa mo sa OPD, mga tanag, asa man to inyong libre nga testing sa COVID-19. Kung naa ba may immunity o wala. Dito mo to. Kaya tuwag dito yung nag-standby sa mga medical student dito, mga gala. So, karon, isa sa nag-spearhead ani Megala, akong anak kay medical student man sa DMSF. So, daghan sila magbantay dito. Aron ma-accommodate mo dayon. Kung daghan kayo mo, mas maayo. Para makita nila, mas dako ang ilang maestadihan kung napag-epekto ang inyong bakuna compared sa wala. Wa man mo kadungugan na, di ba? Ako po, interesado po kay alam mo, nabay epekto ng inyong bakuna gusto ganay mo, wala epekto. Clarix yun na kayo magana. Clarix yun na kayo. Pero, daghang kayong hearsay, daghang kayong istorya about sa bakuna may gala. Dili ko mo komentaryo kay ngano. Kung mangutana mo sa mga experts, always na sila dapig yun sila sa bakuna. Wala mo yung maistorya, wala gid mo yung maistorya nga gikan sa DOH nga mo against sa bakuna. Wala. Maski kinsa inyong pamutanon, dapig yun sila sa bakuna yun. Bakuna. Katong mga side effects, dili ninyo madungog gikan sa ilang. Dili. Ako, ingon ko sa inyo nga Kaibulo ko nga naagi sa side effect nga dili gid maayo. Napagani isa ka prominent nga politician nga taga Ladislao na pag-inject namatay 3 days later na himsog kayong tigulanga may gala. Himsog. Wala gyud sakit kay iyan pagkatigo lang, ay gid pero patay. Tulog ka adlaw. So, di ko magkomentaryo ng mga side effects nga inyong mga istorya madungog, kay sila na'y bahala ng authority may gana. Sila na'y bahala kay kung sa mga galing may tabo sa ato, sila may managot. Kung managot. Kaya balubay mo sa gobyerno nga pag abot sa panahon, hugas ka mo. Kapila na no? Still ayaw na lang yun magtuo sa promise ba? Ako bitaw, kung pugsong yun ko yan, himog yun kung ilang kuhan. Ilang pirmado yun nila nga i-compensate nila ang pamilya kung mamatay ko sa bakuna. Kaya kung pugsong ko nila, human rights ko na ako na yan. Dili kong sugot. Kaya balog yun ko yung sa issue. Kung kamo, bakuna mo, sige pa, bakuna lang gud. Eh, di pa man mo tiguang. Di pa man mo wang tigo. Ako, tiguang na tao, may gala. Galisod na ginawa, kumulakaw paspas. Musaka sa agdanan, sos in town. Muhanak na, ika unang ang-ang. Samot ang musakas kapayas, no? Di na kaya. Ang to na lang sa eye to eye, may gala. Eye to eye. Wala na. Puro mouth to mouth na lang. Sige lang istorya, wala ibuga. Mao na sitwasyon na kung may gala niya. Nalisod na ko. Na ako'y high blood, diabetes, allergies na tanan. Kunya pugsun ko nilang COVID. Bakuna? Wala si Kiapi. It's almost like mag-suicide ko kung kaya wag kay balong sa buhaton o sa side effect. Sila wala po. Kaya bulo sila siguro short term, 6 months, 1 year. Kaya 1 year naman study. Yang 2 years, 3 years, 4 years, 5 years sa may tabo. Mao na siya, daghang kay istorya may gala kay dili Clarix.
Dili klaro ba? Anong gipugos mo na yun na siya? O, dahil tungod sa kadlok sa gobyerno. Kaya nagkatag naman. Sige nagbakuna, nagkadaghan. Sa may mong sa may pasabot ana. Wala. Wa ipik. Wa ipik. Mao gina siya may gala sa higid mo. Di na ko gusto mag-komentaryo sa COVID, pero matrigger man ko na yung mga istorya nila Dennis, istorya po sa uban na safe lagi na niya. Alam nga mutuo ko nga mas scientific man kung mutok kaysa ila. Di ba? Niya ang exposure na ako nga akong connection sa tibok kalibutan, grabe oy. Ultimo mga classmate lang na ako, mga classmate pa lang na ako. Dito sa Amerika, sus in town, kadaghan. Komentaryo sila na dire nitabo dire sa nitabo ana di ano siya kanang presko akong knowledge sa COVID na igala dili sa ingon istorya lang di lang gikan sa gobyerno kundi kalibutan yun ito po napot yung mga classmates sa China kung sa nitabo sila sa Singapore napot yung mga classmates dito nga kuan istorya din sa ako kami mag-istorya mo gabi sa Facebook mo igala sa kadadlaw siguro naagad may message dito sa grupo buntag udto gabi magkomentaryo man tong katong natuog pa sa buntag pagkahapon kay adlaw naman sa ila magkomentaryo sila as of now kung timbangon ako ba kung unsay positive unsay negative, unsay maayo about sa bakuna o unsay dili maayo sa akong bakuna, di pagyapon kadaog ang maayo sa bakuna may gala. Usay tempted man ko ba kay usay bigo mo pabakuna na lang ko ba usay may tabo. Kay ang ako mga katao kalibot lang ko magsigig pa injection, babakuna na sila basig 90 na ilang edad. Ambot nila pero ako lahi man ko kay ko kinaiya man gara dili ko dayon sunod gani kung dili ko kabalo kung sa mga masagay na tabo ba dugay kay ko mo adapt dugay kay ko mo sugot di yo ko nimo mapugos ba bisa kun sa na gala mo bitaw laga mangutana sila sa ako nga di gyud ka tig-inom dugo di ka tig-sigarilyo way sugal walay babae anong nabuhi pa man ka o sa pay purpose ni mos kinabuhi nga di man ka wa man kay bisyo muna pangutana dako kay may gala ba $100 million nga pangutana wa man kay bisyo wa man kay kalipay mabuhi pa man ka kunay kuyaw ng pangutanahan may gala way inom way sigarilyo way sugal walay babae lalaki lang Masaya lagi ka ng ingon na ng mga pasyente labaw na mag-CAO ko pero may sarili lang labaw na critical kay ilang problema may gala ako man dalaon og kuan CAO kay para di na kaibugkat sa ilang dawaton ba isa gyud ganahan ang sultihan ng mga day na kay cancer day sus in town mahugno na imong kalibutan ba sultihan ka still hugno gyud lagi pag ingon niya nga ingana na kay cancer ngani sus in town ako po magluha lang kong mata pag explain sao man imong pagpahumok ka ng cancer no kay balo ba mo sao pagpahumok ka na may pangbato kay mahumok pa bato di humok na pero cancer dai na kay cancer ganahan ka na Diya, pasanang nagpa-testing ka COVID kay lagi magbantay ka sa imong pasyente dito sa ospital di kinahanglan man sa pag-testing kay ingnan man ka sir positive man ka sa COVID Santa Cruz Digos basta mo daghanan ko nakitang pasyente may gala may blood matake pag yung kasing-kasing ba kisa di ganahan na ng protocol sa Department of Health.
Mapositive ka, puniton ka nila, ihansa ka dito sa SPMC. Ha? Di gini ka tanaw, wala gyud ka tanan dito. Murag piniriso nga wa gali ka giakusa. Ha? Wala accusation, gipriso lang ka dito sa korto. Way tambal, wala tanan, wa gani ka bisitaon sa nurse. Unsa man na siya? Ha? Usa may tawag ana? Ko na isuon sa prisuhan. May man tong prisuhan kay pagion pamangkag mga korte-korte. Dito wala damputon lang kasi yung balay niya, dragahon dito, wag na explanation. Mga na sitwasyon nga dili maayo dawaton ba. Sa ubang countries, di na pwede. Di ba, pinatyan na yung mo ano ba. Gihimo bitaw na nila dito sa India. Ilang damputon ng pasyente kay positive. Riot patay ko lang dala sa ambulansya. Ang tao, ang Pinoy, masunod na lang. Murang lag, gibira, balay, hatod, sa dito sa SPMC, wagan itanawag, sakto ba ang, di pagkakabalog, asa ka daloon, di pag yung mag-inform sa mga relatives kung asa ka gidala, daloon man lagi kag hotel, dalaan ko dito, di manggani ka, di pag ka-communicate sa imong pamilya, ikaw sarili, maningkamot ka, di pag sila kabalo. Amo rin, kag-ipiso lagi. Muna di maayo nga protocol. Mayroon dato, idampot ka kay positive, na sila mahimo, wala man. Wala man sila ihatag tambal sa explain ba sa imo nga yung sitwasyon nga. May nga lamang anay posibilidad nga mo contaminate ka sa laing tao, mo infection ka sa laing tao. So de, muna ako nagituyo be. Nga naman presuhon ng kuri mo. May sitwasyon na gala. Di na ako gusto ba? Yung tato, ang dambuton ng galing ka ko, i-explain. Nga sa may buhato dito sa SPMC. Kung wala, di, magkulong mo lang ko sa kwarto dala pa man ko dito nga di gani kung dili ko komportable kay sarado ta ng bintana, di ka pagawason. Di ka pasuroy-suroy yun. Kasi tawag ana. Ano ba? Against na sa human rights. Pero sa mga ito, gamay. Small people, matanoy. Di man ta ka pugos ana sa gobyerno. Mo naman po ilang nakita nga may pang-curtail, pagputol sa pag-spread sa COVID-19 niya. Gihimo na nila isa ka tuig. Ani samot, daghan nang kayo. Useless, di ba? Gihimo sa Italy na sa sugod. Gihimo sa Russia. Tanaw nila way effect. Pasagdan bitaw. Karon, open ang border sa Italy. Sa Russia, wala na. Sa Europe, Switzerland, Finland, open sila. Sa Sweden, nagasakagi lang. Pero, papuyoon lang mas balay. Sa London, sabi ninyo, damputon pa, wala na. Ino lang ako, positive ka, papuyoon lang kasi mong balay. Puyo ka dito. Wala, may tambal po. So, untayan lang kung na sintomas, kung na dalawang sa ospital. Pagabot sa ospital, wala to na lang kang mamatay. See? Mao na patakaron sa ubang kwarto. Di man mapalo ko ang kunana. May tanawa. Gawas-awas na SPMC ba? Nahurot ng kwarta sa gobyerno, binayad sa mga hotel, may ilang ipangbayaran. Papuyo dito. Kung may papuyo para silang balay, ay gasto ang gobyerno. Saan man ba nga? Ang advisor nga, wa mo pwede gamit ito. Ade, dampot dito niya, paabot dito. Wala na. Over na ang kapasidad sa mga ospital. Ang sitwasyon karon may galang, ospital, di naka-admit o kanang mga ordinaryo nga sakit. Di po ordinaryo, kaya mas grabe pa man kayo sa COVID. Mag-opera ka, dili dawaton, kay wala na katre, wala na bed. Magdagandagan yung pasyente at to, balin-balin sa mga hospital kung naay abre. Kung mana, dili pwede mag-admit og daghang pasyente, di, wala natunga ng kapasidad sa hospital. Unya, itagaag priority ang
ang COVID nga positive, ma-admit naman ka sa hospital ron nga positive ka, sa hospital ka, pero bayad ka sa iyang room, dili mo bayad ang gobyerno nga nanong i-charge sa PhilHealth na kay bankrupt ng PhilHealth. Di na kabayad. Alam mo, pagbayra, gigamit pa guys eleksyon, samot na karon. Okay, so muna sitwasyon na nga. Usahay lagi nga una-una ko nga komentaryo ba ko di ba? Magbasa sa ako, mautala ko sa akong mga classmate dito sa ako. Ingani ba sitwasyon? Di mo sila magkomentaryo kay kabalo man gyud sila gyud nga naagi sa ikon ba, naagi bad effect gyud ba? Saon man nga ikon man daw. Undi man naman daw, pero kinahanglan gyud obligado na gyud mo pa-injection bakuna. Ako di ko masugot. Bahala na mo diyan. Masugot na lang kung igo ko sa COVID-19 kaysa maigo ko sa iyong side effects sa iyong bakuna. Sus! Aw, kay balo lang mo may gala nga. Ako kani gid ako personal gid ako niya. Naay pasyente nga gi-injection mo bakuna. Normal kay gid. Sugod pa sakit sa lawas sa gabi, kalintura, pagkahuman, nikalit lang siya o katumba may gano'n. Ako din pasyente, natumba siya. So, gidala sa ospital, i-diagnose, positive lang siya sa COVID. Iba ko na siya ang adlaw. Huwag may tambali hatag. Lagi pang tawag dextrose, mga sa padaya. Patay, tulog adlaw. May itong pasanginlan na. May sakit. Wala mo siya sakit pag sulod sa ospital. Oo. Kasi pasanginlan natin, kasilingan. Kasi pa may lain pasanginlan na to. Ikadaghan na bagay sa mga pro-vaccine. Muna ingon, na siya side effect nga, na siya sakit lain, ni andar lang pagbutang COVID-19 nga vaccine. Ati ka ko ninyo, no eh. Ipatuloy pa na ako akong technician katulo. Wag yun. Wide dyan mo. Mana sitwasyon na to ron. Under man kita sa gobyerno. Lockdown diri, lockdown nito. O, tanaw ang sa effect. Daghang kayo may trabaho. Tanaw na to sa effect. Daghan lang gyapon ang COVID. Wala, dili lagi na mapugngan lagi sos in town kagahi di mo tuo si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan na ako'y correction may kala ang before mo to sa Rivera Medical Center manawag mo kang Saldi Cabrera 0906 486 5322 manawag sa mo sa iya kung maayo ba mo kandidato. Kay ilamang pilion ang katong possible gyud nga labaw na gyud tong nakaagi o naka-recover sa COVID-19 mong gyud interesado gyud nila. Ang ilang research man gud tanaw nila kung bisaka ba ang immunity sa naka-recover. Kung naka-recover ka sa COVID-19, positive ka no. Yan, naka-recover ka. Maski wala ka ni diretso nga naka-lisod o ginawa. Saba, tanaw nila kung musaka ba yun ang imong antibodies. So, muna ilang preferred nga kandidato, may gala. Dili, tanan nga. Kuhaan ba? Basta naka-recover lang yun ka. Kaya kung wala pa kakagiog ka ng COVID-19, ayaw lang kay basig di ka maayaw nga kandidato nila sa ilang pag-study. Kaya gusto lang yun nila may bawan kung naghimo bagyog antibodies ang tao nga niagi og COVID-19. Mao gina ilang purpose. So dili day tanan nga tao ang ilang testingan kun dili katog yung naka-recover sa COVID-19. Kay mo man na importante may kala kung may bawa na to kung makahimo ba mo immunity kung makaagi mo COVID-19. Kay dito man gud wala man gyud study ana may kala. Wala gyud. So maski ako nga wide reader ng gusto mo kalibutan, wala yung studyhan, puro lang hearsay, puro lang istorya nga
maghimo daw antibodies pero wala pag-study. So gikan karong adlaw paingon sa June 2, Wednesday, katong naka-recover sa COVID-19, nasakit bagay maayo o nagdisod bagay ginawa o wala, positive sa COVID-19 sa COVID-19 ba ko, ha? Kato ang ilang gusto. So natawag sa mo kang Saldi Cabrera 0906 486 5322 0906 486 5322 486 5322. Tawag sa mo kung kandidato ba mo, ayaw mong kandidato sa ilang studies. Okay. Ubay pa niya atong mga text dito may gara. 0948-849-7919. Dok, dugay mo gawas akong ihi kung sa ang tambal, 67-year-old. May posibilidad na dako ang imong prostate. So, kinahanglan kaya ultrasound na. Kung dako ang imong prostate, kinahanglan gipud ka mag-examine o PSA para may baon og cancer of badili. So, ultrasound sa prostate niya PSA. 0997-803-0198. Dok, ang itlog pwede mo ikaunon para magka-protein gawas sa karne. Thanks. Alam mo, ang itlog may gala, muna the best food sa kalibutan may gala, walay makalupig na. Wala gyud makalupig. Ang puti ug ang yelo. Walay nag-ingon nga scientifico nga dili maayo ang puti. Dili maayo ang yelo. Ha? Kana nagkaistorya na na maligya nag-herbal ba? 0910-433-2876. Unsaon paghibalo kung atake sa heart o high blood, unsay maayo buhaton, digos. Alam mo, ang paghibaw yung high blood mo, kay taas mo blood pressure. Atake sa kasing-kasing, di mo kay balo kung wala mo naminaw sa akong lecture about sa atake sa kasing-kasing. Taas kayo ito may galang, mabot na punta isa ka oras na ito ba? So, adto mo sa YouTube. Ang channel lang ko, Edward R. Kagape, channel, Doktor sa Kahanginan. So, dito sa YouTube. Pakitaan ito ninyong kwan, kaya niabot na siguro gatos ang akong video dito may galang. Kung saan pagkibalo, kung atake sa kasing-kasing o atake, nag-stroke. Marito, 0975-827-4025. Lalaki, 61-year-old, taga Magim Davao, diabetes Maguindanao Davao, diabetes, Maguindanao, diabetic uncontrolled, hypertensive controlled, aslang kapila di ay usaron ang isordil ilalom dila ni usar ko kagabi gumikan nakabati kog sintomas unsay side effect ning tambala wala by connection sa mga gisakitan ug ulo do salamat tinuod yun anoy. Ang isa sa side effect sa Isordale masakit imong ulo. Ngano man kay ang Isordale na tabletas kaya na ginabutang sa ilalim sa dila pag abot sa inyong kasing-kasing mumukad ang mga ugat. Kung mubukad man ang ugat sa kasing-kasing, samot na sa ubang parte sa lawas, labaw na sa utok. Muna masakit yung ulo. Muna rason nga ang Isordale, dili pataka. Dili mo pataka o inom ana, dili mo pataka ibutang sa ilalom sa dila. Kay kana siya, para gina sa atake sa kasing-kasing no. Walay lain. Dili na pwede nga, lisod lang ka ginawa, mabutang ka kay Isordale, dili po pwede. Nakikibati nga kag malipong Isordale dili pero nagi sakit sa dugan kay ang kanang niya ang epekto ng tambalan na dito rin sa ugat sa kasing-kasing ang purpose ana. So giingon ako sa inyo sa una kaning mga tambal nga ginahatag sa doktor istadihan na for 10 years dili na ninyo mabalik mapalit kung wala nag-istadihan og 10 years kanang tanan tambal sa butika. Napa mo ibaw na sa ubang tambal? Wala. Western medicine lang yun. Mao na siya confident kay ni nga kana mo side effect. Kay balogin mi gud. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, Doc. Yes, siya to dai. Kanang
Dok, kanang akong BP dok ba 140/90 niya. Okay na yung Captopril pupuit. Lagi, unsa may nganong gitagaan ka mag-captopril? Taas imong blood pressure sa una? Oh, Pila? ya karon dok kay 150 man to dok. 180 niya karon dok kay usay 140 usay 120. Abayo. Mo to gitagaan nga captopril kay mo na epektibo katong mga losartan, katong mga metoprolol, di man siya ingana ka effective. Nya, okay na ninyo dok, mo lang niya akong maintenance. Dili pod. Kanang matog yung balik ka sa imong doktor kung baba na imong blood pressure kay kambyuhan na siya og kanang ordinaryong pang high blood. Kana siya mo hutoy mo kag ubo madugayan kag inom. Igwani. Lagi. So kinahanglan mo balik ka sa imong doktor para kambyuhan siya og katong ordinaryong kuan. Sige dok, salamat. Sige. Sa to. Balik ko sa isodate. Kinahanglan kabalo gyud mo sa mga simptomas sa sakit sa kasing-kasing. Kung mabalik ko adto di ta kaabot og di ta kahuman ba? Nya pila lang ka minutos na lang. So adto mo sa YouTube. So kung makibalo mo kung sa atake sa kasing-kasing bago mo gamit og isodate. 0935031687. Ako tong nag-text tungod sa akong 22-year-old anak buntis 3 months nga nagluwa dugo. Naman siya history sa baga pero okay na wala na problema pero until karon nagaluwa og daghan dugo. Mangayo unta mi unsay tambal og kung unsay buhaton. Salamat. I-admit sa ospital na siya dai. Sure gyud ko gyud nga dili ni siya tungod sa iyang sakit sa baga sa una. Kaya kung eksakto ang pagtambal atong sakit sa baga niya sa TV, dili na siya magdugo. Pero kung ubay-ubay gyud ang iyang pagluwa og dugo, dili na siya TV. Kaya usually gyud na gala ang TB of the lungs, tuwa layo kayo sa agianan sa hangin. Pag if ever gyud siya nga mudugo gyud siya, kasabot nga naa na sa bronchos niya. Ha? Okay. So i-admit gyud na siya sa ospital. Kay para ma-bronchoscopy o pagitaon yun. Ang usually akong ginahimo may gala is CT scan ako na siya. Kay makita man nimo. Pag human bronchoscopy. Kung makita kay ang bronchoscopy hangtod lang man diri sa dughan may gala di man kaadto dito sa terminal bronchioles. Diha man kutob. So makita gani sa mga pulmonologist nga dili na makita ang source. Ang usually CT scan akong gamiton. Naay isa ka procedure nga dili na ginahimo sa X-ray scintigraph. Ang pasabot ana may gala nga injeksyonan siya og kanang murag tambal nya makita nimo asa gadugo gyud. Ha? Lisod na mo kay nahimo mo dili kay ang tambal pa lang na pero mahala na kayo kung wala na nagahimo ana na ibaw na nako na dito ra gyud sa pag-eskwela pa nako. 0909-456-6499, 47-year-old. Aslang kanang mga vitamin sama sa vitamin C ug vitamin E pila gyud kabulan mag-take og kanus ta muundang aron mo kabalo ta aron dili mga overdose especially at my age. May bawal man ninyo na siya nga nag-overdose mo sa vitamin C. Kay ma-updose man yung kuto-kuto. Mo lain niyang paminaw. So, undang gyud mga anak. Vitamin E, sa tinuod na kala, wag na siya effect ba? Wag na siya gyud. Ambot lang ano nga napamagyapo sa market. Pagwapa, tuo man kanin. Wag gani si kuan. Wag gani na guwapo si kuan. Si kuan good. 0923-272-1457, 61-year-old male. Allergic reaction to penicillin, Penbid, Oxypen, Silubid, amoxicillin, aslang, safe bakuna sa COVID-19 injection dili.
Pag nangani kay allergies sa mga injection dili kasi. Mo na importante may bawa na yung may gala. Kung nangani kay allergy gyud, bantay gina siya kay kadaghanan sa mga side effects manggawas ang allergy. 0910-433-2876. Bana, diagnosed kidney failure. 20% na lang gagana sa kidney kay acute daw tungkol sa enlarged prostate. Lisod siya mag-ihi kay nagpundo daw po sa bladder catheter niya. Unsaon mo ng benign digos. Kung prostate lang ni dako, dili ko matuo na tungunay rason sa kidney failure niya. Kaya kung dili nakaagi ang ihi sa imong pantog, kung way bato, prostate lang yun ni dako, niya benign, dili cancerous, dili na siya mabara. Dugay lang kakasugod og ihi, o dugay po kamuhuman. Mo na rason sa prostate. Pero, dili kanto sa pasyente nga di siya kaihi. Hantod nga madawat yung kidney, dili ka matuwa na. Kung nakakateter na siya karon, ambyuhan man yun ang kateter every week. Mubara man yun na kay na may latak. Nailatak ang kateter. So, kambyuhan yun na every week. Kung dili siya kambyuhan, dili siya kambyuhan, mubara yun na siya yun. Kinahanglan gyud siya kambyuhan ang kateter. O ang pangutana, nganong 20% na lang ang function sa iyang kidney. Pila day ang iyang creatinine. Muna yung pangutana day. So, imong pangutana ni mong doktor, pila yung creatinine di ay. Unsay pag-asa nga di na kinahanglan siya i-dialysis. Anong moingon man sila nga prostate lang? Basig na ay rason. Nag-inom-inom o mga supplements, na ay mga isog kayong tambal ipang inom, o gikan ba sa chemotherapy, mga na siya. Dili na siya tingod sa prostate lang. 0909-309-7783-65 lalaki. Unsay maayo kaunon, aron dili kayo mo ispongha ang baho sa ammonia sa akong ihi. Dili man siya sa kaon, noy. Daghan kayong pagkaon. Daghang kayong pagkaon nga mo kambyo sa baho sa imong ihi. Daghan. Gikan sa kaning sili, paingon sa imong ahos, paingon sa imong kinilaw, apil na siya. Nya kay di na day ka mukaon. Mukaon kag karning baboy na ay effect sa imong ihi ba? Ang tambal kulang lang yung ka inom og tubig. Mo na siya, o kundi ba na ay problema na imong kidney. Anong ingana siya? So, pangita dito asa ang problema rin. Kulang ka kag inom tubig. Sige ba kag kaon og ingana ka nang butangan imong ahos imong ilok para makaltura ka o ana ba man binuang gud. Daghang kay ng mga binuang ron nga makahayo daw sa high blood, mukaon daw kag kanang luya. Sus, in taon ninyo eh. Mutuor ba dayon? Ayaw mo tuwa namin nga. Okay. Tinuod pa na. Mang-retire na lang may mag-farming na lang may mga doktor. Tinuod pa. Nagkaragadagan ng pasyente may nga. Tinuod Imbis sa unang pasan ng kidney failure. Makita siguro niya, isa sa isa katuig ba? Karon kada adlaw na kung makakita ba? Ano man na siya, kaya buot-buot mo gumukin mo Albot-buot mo, matuko mo na istorya silingan. Sus, intaw ninyo. Pagkabot sa doktora na, asangin lang pa, tambalan ni kay synthetic. Wak, kakyapi. 0919-093-0950. 71-year-old female, sakit, batang, putob sa tuhod, ubag likod, luhod, unsa tambal dok. Salamat. Sigurado gyud ko aning arthritis gyapon siya. Wala gid na siya tambal nga permanente nga di gid nagdulot siya mabalik kaya man. Kung taas ang uric mo, pwede ka magsugod og carotenoid pero dili na siya assurance nga mao gid na siya tambal kay ang arthritis tulubya ka klase. Nya kung imong osteoarthritis, way mahimo ang doktor na may gala.
So, ibalik na ko ano sa may gala tong sa Rivera Medical Center ha. Manawag sa gyud mo kung maayo mong kandidato sa ilang studies ha. Sa 0906 486 5322 0906 486 5322 si Salvi Cabrera o mutana mo kung maayo mo nga kandidato. Kaya kung dili mo maayo nga kandidato, ayun to kay mag-ila man na silang ilang i-select ba kung kitsa gyud maayo para dili pa ninoon kayong daghan ilang examinon kay mahal biya ng reagents ana. Ilang examinon tong maayo nga kandidato, dili nila imong himuon sa tanan pero katong maayo nga kandidato. Labaw lang dito ng kaagi o COVID-19 sakit. 0927-439-8112 15-year-old lalaki unsay tambal dry cough. Kay na magtubig day. Dili tanan tambal nga dili tanan ubo kailangan tambal. Tubig 0927-662-8109. Nagpa-ultrasound impression the bilateral renal parenchymal disease with cyst correlation with renal function test suggested normal size prostate gland 29 grams. Unsay tambal ani dok? Wala. Kung nang minaw ka sa ako doy, sa una, itong niyagi mga bulan, muna ako na-notice sa mga radiologist ba? Kanang renal parenchymal disease, huwag pa ko kita gula, nagbutang ana ba? Huwag ka ng renal disease, naa na siya permi. Tanang tao din, nasa una panahon lang ko, mga 1990s, huwag ako kakitaan na. Ganun ka na, ngayon, termina na siya. So, sabot na. Kulang seminar. Balog yan mo may gala nga. Di kayo ko dependent sa mga laboratory. Kinunda na mo clinical symptoms may gala para maingon ko kinahanglan kag tambal. Kung nakaagi mo sa ako, dili ta mo tagag-tambal kung tanaw na ko yung sintomas kana kaayo. Kanang broad ra kaayo. Nagpasabutan na nga. Oo, makibalo nila yung gibating yun. Ang sintomas, i-plus na nimo sa findings sa clinical kuan, i-plus na nimo sa imong clinical findings equals diagnosis. Diagnosis equals tambal. Dili na diagnosis equals laboratory. Dili oy. Symptoms, physical examination findings plus physical examination findings equals diagnosis. Diagnosis equals treatment. Tambal. Dili laboratory. Kay kung wato kag laboratory, nagpasabot nga libog ang imong doktor. Di pa sure. Dili pa na sure. So, muna inyong permiingon sa doktor ba? Nag-observe pa man sila. Dili na siya pwede na. Pag mahimo nag-clinical diagnosis ang doktor, nanan siya impression. Kana siya may iyang base, nga mag-laboratory siya para ma-confirm niya. Nanan siya impression nga, kani base, kung siguro ni, kanang benign prostate, o kung ba, nadaot ang iyang kidney, so, ultrasound. Iyang i-confirm lang ba? Kay confirmatory lang din ang laboratory may gala. Dili man na siya ratsada nga tanan i-laboratory. Sa una gani nga di kani may magpa-examine ng dugo. Wala na siya. Pag human nag-examine, tagaan na kagtambal. Kadungdong ng mga tigulang. Karon, kadalihok laboratory. Pag gani ka, bigay mo diagnosis. Mingon pag mutana ka, kasi sakit man ko, Dok. Tubagon po kag ambot lang. Patay kang bata ka. Mao na siya. Amo na yung reality karon sa medicine. So, kamog yun, abtik yun mo kayo nung punta na. Kung doktora na yung nagsalig lang sa laboratory. Ayaw. 100% ng laboratory in town. So, sinabi yan kasi mga wrong diagnosis po. Wrong result. False positive. False negative. Muna gitawag nila nga mga deficiency sa laboratory. So, dili na siya yung 100% accurate. Dilo, sus! Kadaghan na mali-mali ng laboratory, no? Kung wala kay physical findings, buang ng doktor po. Dr. Kagabi ini sa Doktor sa Kahanginan.